makatatpon kita gikan so karon nga buntag dalawang mo diha sa teksto sa Matthew chapter 2, no? Kung siya nga chapter sa pag-isgot sa pagkatao ni Kristo, no? Sa Christmas, sa Pasko. Matthew chapter 2. Og sa ginanak na si Jesus dito sa Bethlehem sa Judea, sa mga adlaw ni Herodes na hari, tanawa dihay mga mago nagikan sa silangan nga miabot sa Jerusalem nga nag-ingon. Hain ba ang gianak na hari sa mga Hudiyo? Kaya nakita na mo ang iyang bituon dito sa sidlakan ug nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya. Sa pagkalungog niini ni Herodes nga hari, siya natulbaan og ang tibuok Jerusalem uban kaniya. Ug sa natigom niya ang tanang mga saserdote nga punuan ug mga eskriba sa katawhan, siya nakutana kanila kung asa gianak ang Kristo. Ug sila ingon kaniya sa Bethlehem sa Judea, kay mao man kini ang naisulat pinaagi sa propeta nga nag-ingon, ug ikaw o Bethlehem sa yuta sa Huda, sa pagkatinuod dili mao ang labing diyotay sa mga punuan sa Huda, kay gikan kanimo magula ang usa ka punuan nga mao ang magabuot sa akong katawhan nga Israel. Ug sa tago itawag ni Herodes ang mga mago ug gikan kanila iyang masayran ang panahon kanos ang mipakita ang bituon ug sugo niya sila sa pag-adto sa Bethlehem ug nag-ingon, "Tuwa pangitaan ninyo pag-ayo ang bata ug sa makapalagan ninyo siya balitay ako ninyo aron ako usab moadto sa pagsimba kaniya." Sa pagkalungog nila sa hari sila naglakaw ug tanawa ang bituon nga ilang nakita dito sa sidlakan at una kanila hangtod sa pag-abot niini nga mihunong sa ibabaw sa dapit nga nahimutanan sa bata. O sa pagkakita nila sa bituon nga sila nangalipay sa hilabdihan gayon. O sa pag-isulod nila sa balay, ilang nakita ang bata uban kang Maria na iyang inahan ug sila mihapa ug ilang gisimba ang bata ug sa naukbar nila ilang mga bahandi, ilang gihalaran siya at mga gasa, bulawan ug insinso ug mera. O sa ug sa pahimangnuan sila pinaagi sa dako sa dili pagbalik kang Herodes na mauli sila nga nag-agi laing dalan padulong sa ilang kagalingong yuta. O sa nakalakaw na sila tanawa sa kumadrunda sa Ginoo ito nga kangusi pinaagi sa dako ug miingon kaniya, "Bumangon ka, dada ang bata ug ang iyang inahan ug kumalagyo ka ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod ingnon ikaw kay si Herodes na mangita na sa bata aron sa pagpatay kaniya." O siya mimangon sa kagabihon gidala niya ang bata ug ang inahan niini ug niadto sa Ehipto o dito napabilin hangtod sa pagkamatay ni Herodes. Kini nahitabo tuman sa giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta gikan sa Ehipto, "Itawag ko ang akong anak." Unya sa pagkita ni Herodes nga gilansisan lang di ay siya sa mga mago, siya nasuko sa ilagyan gayon ug iyang gipaatuhan nga patay ang tanang mga bata lalaki sa Bethlehem ug sa kasikbit ini nga may kaguranon nga duha ka tuig ngadto sa ubos. Sumala sa lipas-on sa panahon napukma sa iyang sayran gikan sa mga mago. O ngatong panahona natuman ang isulis sa propeta nga si Jeremias nga nag-ingon, "Usa ka tingog nabati ko dito sa Rama, hilak o makusog nga pagminatay ni Raquel, nagdamoy-moy alang sa iyang mga anak o siya dili ko palipay kayo sila wala naman." Apan sa pagkamatay na ni Herodes tanawa usa ka madunda sa Ginoo tungha nga Jose dito sa Ehipto pinaagi sa damgo ug miingon kaniya, "Bumangon ka, dada ang bata ug ang iyang inahan uban kanimo ug madto ka sa yuta sa Israel kay patay na ang mga na nagpangita sa kinabuhi sa bata." Ug siya mibangon ug iya gidala ang bata ug inahan ini ug niadto sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadumog niya nga si Arkilayo naghari sa Huda, puli sa iyang amahan na si Herodes, siya nahadlok sa pagbalik dito ug sa nagpahimangnuan siya pinaagi sa damgo, siya mipahilit ngadto sa kayutaan sa Galilea. Ug siya miabot ug biyo sa usa ka lungsod nga gihangan Nazaret, tuman sa gisulti sa propeta nga nag-ingon siya pagkatawgon nga Nazaretnon. So diha lang taman ang pagbasa nato sa chapter 2 sa Mateo, no? Dinhi sa pagkatao ni Kristo nabalaka pag-ayo ang Haring Herodes tungod kay dili siya buot nga mapulihan diha sa iyang trono.
the throne mo sa iyang trono, no? Ingon nga hari, tungod kay ang balita nga matawo ang usa ka hari sa Jerusalem nga mao ang magbubuot diha sa balay ni Jacob. Busa si Herodes nagpanginsusi sa mga kalagpuan sa Israel ug sa mga eskriba kung unsa katinuod kini nga balitaa. Ug sumala sa pagtuon o pag-discovery sa mga kalagpuan sa mga Hudiyo ug sa mga eskriba, nahibaluan nila sa tino diha sa karaan nga mga sulat sa mga propeta diha sa libro ni Micah nga dunay Mesiyas o hari nga matawo sa dapit sa Bethlehem. Ang Parisiyo o mga eskriba may kahibalo sila sa pulong sa Dios kabahin sa pagkatao sa manluluwas apan walay pagsali o pagtuo niining mga pulong sa Dios. So posible sa usa ka tawo nga may kahibalo siya sa pulong sa Ginoo, bakit diidi apan walay pagtuo diha sa iyang kasing-kasing. Ang laing bahin ang mga katawhan sa silangan nga mga mago may handom sa pagkikita sa bata nga natawo aron sa paghatag og tinuod ng pagsimba tungod kay nasabtan nila nga kining bataa mao ang tinuod nga hari nga moabot sa kalibutan. Ang hari nga si Herodes may plano sa pagpatay sa bata, pinaagi sa pagpakita o pagsimba kung mahibaluan na niya ang lokasyon sa bata, busa iyang giadto ang mga mago nga balagtaan siya kung asa himutan ang bata aron usab siya muhatag sa pagsimba apan dili kana mo'y plano niya. Apan ang plano sa Dios labaw kaysa plano sa tao. Mao nga himanguan ang mga mago sa dili pagbalik pagtaho kan Haring Herodes ay siya may tuyo sa pagpatay sa bata. Ang kaduhang plano ni Herodes tungod kay wala man maminaw kaniya ang mga mago, iyang gisusi kung sila kung pila ang pangidaron sa bata o sa nahibaluan nga niya ang eksaktong pangidaron niini, iyang gipapatay ang tanang mga bata na nagpaluigon og 2 anyos paubos aron masigurado nga mapatay ang maong bata nga hari nga natawo sa Bethlehem. Apan ang plano sa Dios mas labaw pa kay sa plano sa tao ug walay makaababag niini. Gipasabot sa Dios ang magtiayon nga si Jose ug si Maria sa paglayas o sa pagsibat, sa paglikay, sa plano ni Herodes sa pagpatay sa maong bata. Ang tuyo sa pagpagkatao sa bata, mao ang pagpakamatay sa krus, sa paghalad sa iyang kinabuhi, ingon nga halad ng sakripisyo, o kana mao'y plano sa Dios. Dili nga patayon ng bata diha sa kahintang bata pa kini, kay dili ka na ilawom sa iyang mando. Si Kristo nakabalik sa Jerusalem sa dihang patay na ang hari ng si Herodes na may planong pagpatay kaniya o siya mitubo sa lawas, sa kaalam o sa kahibalo. So mo nino ang account sa kabahin sa pagpakatao ni Kristo. So dili ko ron maghisgot o kanang Christmas, no? Kaya mo man ginagamit yung mga teksto sa panahon sa Christmas na celebration, pero mo ang mensahe nga akong gusto ipaabot diha kaninyo, no? Sa pagkatuman sa kamatuoran nga gipanagna sa daang kasabutan, kabahin sa pagkatao sa Mesiyas, ang hari sa mga hari, nahipugang o nahadlok na dili tumutuo, apan kalipay o panagday ang gihimo sa mga magtotoo. So, actually, no, kini truth, ang kamatuoran manggod, duhay epekto ni ana sa pag-abot sa kamatuoran. So adunay prophecy, adunay panagna nga matawo ang usa ka hari, no? Mesiyas nga ni sa kalibutan. So dinhi sa kalibutan dunay duha ka response nga gipakita, no? Una, ang pagkahadlok o pagkahipugan sa mga dili magtotoo o panagdayeg o panagsimba o kalipay
sa mga magtotoo. So muni siya ang hitabo, no? Dininiini nga sa chapter 2 nga kining truth, kining kamatuoran mo gini siya ang mupahikugang sa mga dili magtotoo, pero mo ni siya ang makapalipay sa mga tumuloo. So dinhi sa verse 35, sa verse 3, mo ni no ang respond sa hari, no? Unya ang tibuok Jerusalem. Pagkalungog ni Herodes nga hari. So mo ni ang iyang response sa prophecy nga natuman nga si Kristo na tawo, ang hari na tawo. Siya nakulbaan, dili lang siya nakulbaan, ang tibuok Jerusalem nga ginsakpan niya. So nagtumbok ato sa mga Parisiyo, nagtumbok ato sa mga Sadusiyo, sa mga dili magtotoo nga adunay hari nga matawo, no, sa Bethlehem. So unang negative response ni Haring Herodes mo gining pagkahikugang niya nga nakulbaan siya sa hilabihan nga adunay matawo nga hari. Now, knowing nga si Herodes siya ang present nga king at this time, siya ang hari. Unya adunay matawo nga lain nga hari. So na siya una nga kini nga hari nga matawo mo ni mo dethrone sa iyang kingdom. So umana naguna si Herodes ngano nakulbaan siya, nahadlok siya nga natawo ang hari ang Mesiyas, no? Tungod kay hadlok siya nga ma-dethrone sa iyang office, hadlok siya ma-dethrone sa iyang ruler, sa iyang ruling, no? Ruling table niya diha sa Jerusalem, mapulihan siya. So mo man kahadlokan kasagari sa leadership, no, anang ma-dethrone ka sa imong leadership. So muna pag naay mo prophecy na ay panagna nga na ay hari nga moabot, so kulba gini sila ha, ingon na sila ang present nga nag-rule diha sa usa ka harian. Now si Herodes dinhi governor na siya, nag-govern siya sa dapit sa Galilea, no? So mo na nga nakulbaan siya, no? Unang ingon iyang kota na, hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudiyo? So kini nga question ni sa mga mago, question sa mga wise men. Now kini mga wise men, matod sa tradition, the three kings. Pero ang Biblia nasulti kanila nga magi or caravan of astrologers, no? Pero sa tradition, three kings, no, ang hisgutan si Baltasar sa pamandihan nga nasa tradition ng nagbutan kabahin ni ining three kings nga namutana ngadto kang Herodes nga hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudiyo. Kay nakita na mo ang iyang gituon dito sa sidlakan. So umananhi kami aron sa pagsimba kaniya. So here's the three kings or the wise men. Unya King Herodes, kita ang ilang response towards sa pagkatao ni Christ as king. Si Herodes, upon hearing the news na si Christ na tao, ingon nga hari, nahadlok ug nakulbaan siya. Pero ang diha sa tradition nga konsidera ng mga three kings, so niadto sila sa Jerusalem aron sa pagsimba ng Christ. So possible na kining wise men mga believers kay moadto ka sa Jerusalem to worship, no, sa mga tao. So believers ni sila from east nga musimba nga to kang Christ. So another respond sa mga traditional na gimension niya nga three kings or wise men nga mo worship. And here comes si Herodes, pagkadungog niya sa balita, nahadlok, no? So there's a big difference. Parehas man sila kings. Kings from the east want to worship Christ, pero si Herodes nahadlok siya. O tungkol siyang kahadlok, hindi siya gustong ma-dethrone sa iyang kingship, no? Verse 10, o sa pagkakita nila sa litoon, sila nangalipay sa hilabihan gayon. So muni ang
proper nga response, no? Ang overwhelming response sa mga wise men o sa three kings nga pagkakita nila sa gituon na sa hari nga mao si Kristo. So na ang overwhelming joy, no? Pero ang kang Herodes overwhelmed po ang iyang fear, no? So muni ang makita nato din ha, no? Karon nga buntag atong kitaon ang duha ka response, duha ka mga response sa duha ka klase sa mga tawo kabahin sa kamatuoran sa pagpakatao sa Ginoo ingon nga hari nga dito ka sa Dios nga langit non. So ini duha ka response mo kini, the response of the evil and unbelieving hearts, tapos the response of the faithful and believing hearts towards sa truth, no? So mo man siya. So ang truth niabot, ang kamatuoran mo kini, matawo ang Mesiyas, matawo ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. So ang mga katawhan dinhi sa kalibutan adunay duha ka response, no? So ang response sa evil o unbelieving hearts, ang response sa faithful and believing hearts. So si Kristo ang ngalan ang kinabuhi o ang kamatuoran sa pagpadayag niya ingon nga gipakatawo diha sa ulay nga babae nga si Maria. Adunay dagkong response diha sa mga tao nga nagpakahibalo niini nga kamatuoran. Adunay negatibo o dautan nga response o adunay sa positibo o malipayong response diha sa mga tao nga nagpakadungog niini nga balita. So ato kita sa the response of the evil and unbelieving hearts, no? Verses 1 to 7, no? Muna ang response sa evil o sa unbelieving hearts sa kamatuoran. O sa gianak na si Jesus dito sa Bethlehem sa Judea sa mga adlaw ni Herodes nga hari, tanawa dihay mga magong nga silagan na miabot sa ilong nga nagingon, hain ba ang gianak nga hari sa mga Judeo? Nakita namo ang ilang bituon, ang iyang bituon dito sa silagan, ngani kami aron sa pagsimba. Dara verse 3, sa pagkadungog niini ni Herodes, muni ang iyang evil and negative response, nakurbaan siya o ang tibuok Jerusalem uban kaniya. So sa verse 4, tungod kay naman sa fear, no? So ang fear actually ni fear of dethronement, hadlok sa pagtanggal kaniya diha siya kingship, no? Si Hari Herodes. Sa tigom niya ang sacerdote punuan, skriba, nangutana siya. So out of fear, na-curious siya. Out of fear, na-curious siya, nagpangingsosi siya kung sa katinuod. No? Nangutana siya, asa gianak ang Kristo. So kuni siya ang curiosity out of fear, kay nahadlok siya na i-dethrone sa iyang kingship, no? Sa iyang pagkahari. O sila ingon kaniya, so sa Bethlehem, ingon ang skriba, mo man yang writer sa scripture, writer sa mga prophecy, writer sa Old Testament ng scripture. So sila ingon kanila, sa Bethlehem sa Judea, kay mo kini ang nasulat pinagi sa propeta na natingon, ikaw o Bethlehem sa yuta sa Huda, sa pagkatinuod dili mo ang labing jutay sa mga punuan sa Huda, kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mao ang magabuot sa akong katawhan sa Israel. So nadungog ni Hari Herodes. So sa pagdungog ni Hari Herodes nga ang moabot nga hari mao ang magabuot sa akong katawhan sa Israel, unya ikaw nga hari, ikaw ang present nga king. Ikaw ang hari diha. Yan nadungog nimo ni nga adunay moabot nga hari nga mo'y magabuot. So it would be possible nga siya sa thinking ni Herodes, diya sa iyang fear, diya sa iyang kahadlok nga maditron gyud sa iyang ruling. Yan na, kay mo niya nakabutang sa prophecy nga si Kristo nga mataw ingon nga hari mao ang magabuot sa akong katawhan sa Israel. So pero ang Israel din ha, kung pinili man na, dili gyud na diya sa nation sa Israel. Pero kining kakulba o kahadlok lagi ni Herodes nga dili siya gusto ma-dethrone sa iyang pagkahari, mo ni nga nagpangingsosi siya. So sa iyang pagpangingsosi, musamot ang iyang kahadlok, musamot ang iyang kakulba
Kaya mo ni ang nakabutang diha sa propesiya. Munang sa iyang kakulba, sa iyang respond nga nahatlok, sa iyang respond nga nakulbaan, kay mapulihan sa iyang pagkari, ipatawag niya sa tago ang mga mago. So, naasulay hidden nga conversation, meeting, no? So, kung siya, gikan kanila, yung nasayra ng panahon, nagpapagod siya, additional pagod ang iyang pangisusi nga sa magyud ang kining kamatuoran ni ini kay gawas nga sulti sa propesiya. So nagtagbo karon ang prophecy ug ang fulfillment niini nga nakita sa mga mago, ang star. So ang star ni Christ nga nagpamatuod sa iyang pagkatawag ng mga king. So mga astrologers na nga nagtuon sa star, nga ang star nga ilang tunan, a very unique star na ilang diskubrihan nga among the stars in heaven, nakita nila ang sa star nga nag-point out sa Redeemer, no, sa hari. 8, o isugo niya sila sa pag-adto sa Bethlehem ng Nalihon. At tuwa, maniyang kuman, at tuwa, pangitaan ninyo ang bata, o sa makapulaganan ninyo siya, balikan ako ninyo, aron ako usab mo adto sa pagsimba kaniya. Kung ang evil nga, mura ba o ihapin niya nga maayo, kay musimba siya, ang ihamba ba, misulti, nga balitay ako ninyo, makita na ninyo siya, maklaro na ninyo ang location, kung asa na pinagbataan, na tao. So, balitay ako ninyo, kay mo adto usab ako niya sa pagsimba kaniya. So, gikan sa iyang mouth, pero dili gikan sa iyang heart, kay gikan sa iyang heart, suko gyud siya. Napulihan sa siyang trono, kung nagbigawas ang kining pagpakaroon ingnon diha sa iyang baba, nga mato siya aron mosimba. Si Haring Herodes, sa dihang iyang hibaluan ang kamatuoran sa pagkatao sa Mesiyas nga hari sa mga Hudiyo, nakulbaan bakit ang tibuok Jerusalem. Kaya malukitan na si Herodes dili magtotoo. Di man magtotoo si Herodes. O sa iyang pagkahibalino sa kamatuoran, mihatag kini kaniya daotang plano. So, resulta ang iyang pagkahibalo sa kamatuoran ba? Upon knowing the truth, it created diha sa iyang heart sa evil plans. Upon knowing the truth. No? So, muna respond sa unbelievers. So, makahibalo sa kamatuoran, sa paghibalo niya sa kamatuoran, sunduhin mo din sa taotang plano. No? Kung saan pagkontra sa maong kamatuoran. Being a proud ruler, Herod doesn't want that somebody would replace in his throne as ruler of Jerusalem. So, mga gusto niya na mamatay ang na tao na hari sa Israel. So, dili pwedeng mapulihan, no, ako sa ako ang leadership tungod kay ako ang nag-rule din sa Israel, sa Galilea. So, fear of dethronement, no? So, muna ang nasa kasing-kasing fear of dethronement. Pero na ang prophecy nagsulti nga maabot yun si Kristo imong nahari. Kaya fear of dethronement, ihimo niya ang tinong nga pagpangimbestiga kung asa ang bata mahimutan kung sa kini katinuod aron maplanuhan niya sensakto kung unsaon niya pagpatay. Isugo niya ang mga sundalo sa pagpatay sa mga kabataan na nagpamilaron og 12 katuig paubos aron masiguro ang kamatayon sa natawo nga hari sa mga Hudiyo. So, out of fear, truth, iabot ng kamatuoran, so ni-create niya yung fear diha sa iyang kasing-kasing, tungod kay dili siya gustong mapulihan sa iyang pagkahari, nag-create siya og plano sa pagpatay sa hari. No? Napakyas man ang plan A, ihimo niya ang plan B, no? Sa pagpatay. Munang according sa prophecy na daghang mga bata na 2 years old under nangamatay, no? Tungod sa iyang evil response sa pagkadungog sa kamatuoran. Ang punto na ko kini, ang response sa mga dili magtotoo kabahin sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo mao ang spirit of hostility. So mo siya, no? So mo ang response sa dili magtotoo kabahin sa kamatuoran.
Pag di gani ka magtotoo, yan ay ka matuoran, so ang imuhang kasing-kasing ang respond niya na against ragid ka sa truth. Kanuna ragid ka mag-against sa truth. Against the truth, against the truth, against the truth. Kay hostile man ang imuhang kasing-kasing. Hostile man ang imuhang spirito, dili man ka mo dawat sa mong kamatuoran. Once na dili ka mo dawat sa kamatuoran, so magsira yung kontra sa kamatuoran. Or yun ang imong himuon. Mo naging himo ni Herod. Kaya bago siya nga matao si Kristo, hari ng mga tao, hari sa Israel, mga buot sa Israel. So, muna, kay evil man ang iyang hearts, unbeliever man po siya, so, nagsige lang yun sa kontra sa kamatuoran. Yan ang pagkontra sa kamatuoran, hangtod yun sa pagplano na patayo niya, no? Against siya sa kamatuoran. Kaning hostility muni siya, no? Hostility to the word of truth. Your heart and your mind are against and in opposition to the truth of the Word of God. So, once na hostile na ganyan ang imuhang kasing-kasing sa truth, so against yung kanunay, ang imuhang mind, ang imong heart, against yung kanunay sa opposition na yung kanunay diya sa kamatuoran. Dili na pwede nimo nga wala nga malpila. Grasya ang makapaliso diha kung hostile ang imuhang heart sa truth. So, grasya ang makapaliso niya na dili na magiging hostile ang imuhang kasing-kasing o gunahuna kabahin sa kamatuoran. So, ngunit challenge na ko, no? Ang espiritu o kasing-kasing sa pinili, dili against o wala nag-oppose sa kamatuoran sa pulong sa Dios. So, mo man kung ang imuhang kasing-kasing gani, espiritu nagrasyahan sa kaluwasan. So, dili gina mo against sa truth, dili gina mo against, dili gina mo po sa kamatuoran. Mo adhere gina mo sunod, mo patalinghog, mo dawat, mo embrace sa kamatuoran. Kay mao ang kamatuoran. Kaya ang imong heart, kuan man siya, no? Nagrasyahan. No? Pero pag wala gani grasyahin ang imong kasing-kasing, so ang imong heart and mind in opposition ug yun kanunay ngadto sa truth. No? May nakita diha sa kasing-kasing ni Herodes o sa mga Parisiyo o sa mga skriba. Number 2, no? The response of the faithful and believing hearts. Yabot ng truth, kuni ang prophecy, kamatuoran, tawang Mesiyas. Kuni ang response po sa mga pinili, response sa mga tinuod na magtotoo. So, hain ba ang gianak ng hari sa mga Hudiyo? Kinakita na mo ang iyang bituon dito sa sidlakan. O nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya. So, muling bilang response. We are here to worship Him. So, lahi kayong response sa three kings or sa wise men sa response sa hari nga si Herod. So, kung hari ni sila, so pare sila hari. So, response sa mga hari. No? Kung sa response ni Hari Herodes, in opposition to the truth. Pero ang response sa meaning wise men o meaning tawag nga three kings, now, dili sila against sa truth. Niadto sila to worship, no? Sa maong king na natawag. Verse 10, o supakitan nila sa bituon, dito pa lang sa east, sa Chaldean man sila, no? Gikan sa Chaldean, east of Chaldean. So, dito pa lang sa Chaldean, na-overwhelmed na sila sa star na nakita nila, na star na nag-point out sa king na matao. No? So, kung sila nangalipay sa hilabing ngayon, ang overwhelming joy. So, pero kung pareha sila king, ay lang kasing-kasing, dili against sa mga king na natao. Pero kining King Herodes, na king gihapon siya, against siya sa mga hari na natao. So, muna ang duha ka respond, negative, evil respond, o ang positive nga faithful o kaning joyful nga respond sa mga believers sa pagkahibalugas ng matuoran kabahin sa mga taong hari. 11. O sa pagsunod nila sa balay, nakita nila ang bata, ang Maria na hinginahan. Sila mihapa o ilang gisimba ang bata. Muna respond sa mga believers, no? Worship the King. No?
O sa naugba na nila ang mga bahandi, ilang gihalaran siya sa bulawan, insinso, mira. Offering. Nag-offer sila mga special gifts nga to sa king na natawag. So, the Magi, no, sa mga astrologers or wise men coming from the east, no, coming from the east or sa Chaldea, discovering of an unusual star that point out to the king of Israel, who was born in Bethlehem, came to Jerusalem to worship the newborn king. So, muna yung ilahang respond, no, sa mga believers, mga pinili. Ini sila mga ginakonsidera ng mga magtotoo nga himpil gikan sa Chaldea. Mga piniling katawhan nga nakadiscover sa kadalasan bituon nga nagtumbok sa Mesiyas nga matawo. Atong makita dinhi ang ilang maayong respond ngadto sa pagkahibalo nila sa kamatuoran. So say maayong respond sa pagkahibalo nimo sa kamatuoran, mo kini no? Pagsimba kang Hesus, pagbaton og tumang kalipay, paghalang sa mga espesyal mahalong ng pagbutan. Mo lang gihimo expression sa ilahang nahibaluan nga kamatuoran. So mo na ilahang gipakita. Very opposite sa kung sa ipakita ni Herodes, no, nga unbeliever. So, mo kini ang mga response sa believer towards the truth. No, si Christ ang truth nga natao ang mga Mesiyas, niya mo ni ang respond sa mga believer. Worship, no, magkalipay, tapos maghalad sila ng mga kinabuhi. No? Punto na ko. Ang response sa mga tinuod nga magtotoo, kabahin sa matuoran, mao ang pagdawat niini diha sa ilang kasing-kasing nga malipayon o masimbahon. So, sa respond nimo sa kamatuoran diha sa pulong sa Ginoo. So, opposition ba ang imong kasing-kasing o nagkalipay sa pagdawat ang imong kasing-kasing? So, lahi ra gyud kayo ang response sa magtotoo o dili magtotoo kabahin sa kamatuoran. Ang dili magtotoo against sa kamatuoran. Ang magtotoo, malipayon na nagadawat sa kamatuoran. So, hain man kaniana. No? So, I hope na kita naalihan nga mga magtotoo na malipayon na nagadawat sa mga kamatuoran. So, muna nga ko ang hagit o panapos na ito. When truths strike your heart, it will give you much pain. Maginang truth, pain mo gina. But when you embrace it, it will give you inner joy. So, ang truth, sakit man ang truth. Sakit yun ang truth, maigo sa itong kasing-kasing kay our heart sinful. Pag maigo ka nini sa matuoran, masakitan ni ang atong kasing-kasing. But when we embrace the truth, so it will give us inner joy. Malipay ta niya na bandong kita sa kamatuoran. The Magi or the kings of the East experience the real joy when there's no jealousy and hatred in their heart upon hearing the news of the coming king. Unlike King Herod, upon hearing the truths, it gave and boast his jealousy, pride, because he doesn't want to be dethroned from his ruling. So, no? Muna ang naitabo diha sa kinabuhi ni Herod. Lesson to learn, no? As I end this message, kung napunta, no? Lesson to learn from the sermon is, indeed, truths can make us humble if you are a true believer. So, kung tinuod ka nga magtotoo, yung mga kamatuoran, magpa-humble na sa imuhang tinanong. No? Pero kung dili ka magtotoo ang kamatuoran, mong pag-ahi ni sa mga kasing, no, na to the point nga ikaw mukontra ka sa mga kamatuoran. I hope no ang Ginoo maya sa ito ang pagpamalandong karon sa iyang wala tugad di naglory mo pray na. Mahal nga langit nun, salamat o Diyos sa imong pulong at tulong ka namo. Mahal kami o Diyos nakadawat sa mga kamatuoran gikan sa imong wala kasulatan. Kanang Ginoo may sulat dinhi sa imong pulong matuod, walay makatmiini. Tabahin kami sa pag-embrace ni ini ng malipayon. Tabahin kami sa pagdawat ni ini na
matinumano na mo at nasunod Ginoo mga kamatuoran ka sa pulong nga kini mohatag ka namo pagpaubos sa among kasakakalingon o pag imo makauban sa among pagpadayon karon pag imo kagamo padayon ang kalipay ug kalinaw sa mga unang sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Di ba sa gid?